Parang magminyo na ko. Ha? Magminyo na ka? Wala Wala ka makaga- matuli. Ha? Imo lang apilon sa wa matuli, makurat-kurat na. Oh, Hoy, dili na magbase sa kanang wa matuli kay pwede kayo matuli, di na pwede magminyo. Kausa naman tao. Di manggod ang mga babae gusto manggod na og nay tuli kay kana kuno way tuli makapangluspad man as babae god. Hoy, sulti ati kasi Lord Oso na rong way tuli mo ni kinahanglan sa mga babae kay bisan tuod og di sila mabuntis. Mudak ko ilang tiyan sa paluhot. Ah, mao ba? Sa naman tao. Karon, o hala sige. Musugot ko nga magminyo ka pero depende sa babae nga imuhang ganon. Kung ako mauyonan, ang sugot ko ako ikasto tanan. Nga no mamili pa magkagbabay. Ang importante nga na ako ikauban sa akong kinabuhi. Kung saan naman tao ka, oy. Ah, basta ako'y magbuot kung kinsa imong mapangasawa, period. Ikaw mapilian ka mura sa gwapa. Sus, bragaba lang. O mao gani ako'y magbuot kay Ito ako yung kana. luwatan ni mo sa imuhang atong inahan. Oy nga, pilian kayo. Napunta sa ni Papa nga bungi. Wasan matuli. Las gig maliw sa silingan. Wala ko tangan tay pile dat ang ngari. Gusto Mao ko. gani. Di ba ako untang dadon pero kinala ka ng imong mga reaksyon ba kanang mutugot yung kamera. Oh, di. Depende lagi sa imong gaton nga babae. Oh, sige na to na sige. Ah, Depende akong paning Oh, kamutan. sige ha. Mata kay kinala ko nga imo jud dawaton ako ang pangasaunon. Depende lang kasi. Sige na hanap ni ko ate. Oh, ayun. Isang naganggulang nga. Ayaw Nagkaliwang na na ni. lang kog bulog-bulog galas. Sige na. Sige. Ugapahar ba din itong ate ni? Oh, okay ba ko nimo basta naa kay. Sige, te. Oh, sige. Yeah. Balik dayon ha. Oh. A few moments later. Kuno sige pag minyo pro tat-aon tala kun sa nagpasar bay gadon dire. Tat-aon tala kapasar ba na. Eh. Ay, sus. May hapon, te. Oh, may hapon. Ikaw na, be. Lingkod, te, lingkod. Ano ka ni? Ikaw lang, lingkod ya. Dire na ko magbarog ra ko. Ano man nga. Ikaw diting, ati palingkuran Adili nimo. kay kana nga natural ako may mangkod ako di palingkuran. Ligon pantuhod na ko, day. Tay ako ni pelela nimo si Sa telegon pagituhod. Gisa puti, day. Lingkod lang, Gisa lingkod. puti. Gisa puti. O mo ni ako ang maabot nga pangasaunon. Klaro kayo puti pagkaputi ah. Oh. Ya okay ra nimo kanang magminyo na may ugma dayon. Ha? Nakaingo be ka. Ingo be ka nga dula kay duha ka kwayan dito tinigom para kasal ako. Ah, dito na mo bukon, Jod. Bahala ka kung gusto ka pakasal ah. Simuhang gasto. Di mo ka mosugot. Tinga. Tapos Taon ka, mo di ijog ko musugot. na ingon ba ka nga kinahalan ang imong pangasaunon mosugot ka depende sa babay. Ha di ba? Wa jud ka nagiwas kuno na. Namili jud ko babae nga. Bagay-bagay sa Mao nako. gani. Depende sa babae bitaw. Kung di ka musugot kay magminyo ka, may ano? Dito gusto mo naman akong kagwapa.